what's up mga Meg? What's up, Meg? So, for today's video, kay magmukbang na pod mi sa akong lolo tatay nga si Tatay Siniboy. Kay ang katong last na mo nga mukbang na abot og million views. Si daw kayo nga to si Tatay Siniboy. Kay lami man pud kayo to, among gikaon na to mga Meg, crispy pata. So, karon lami pod among gikaon kay Chokes Togo nga lechon manok. So, without further ado, let's start now! Inek, sige, isasura nets, kay perte na lang may ikaw nets. Sus, usapan na kabuok, pero sigurado ko, Meg, nga kaning among nasa mong kilid, galaway na hasta po mong nananaw. Klaro ka mong galaway, bisag nga niyo, way mig-mix na yun, nga na tayo. Nga, Jay? Yes, nga, samahan, sana susanto, amen. Rugad, dagang kasalamat sa tanang grasya, nga imong gataga mo, Lord, ilabinar, Lord, kayo pagkaw sa mong atubangan, Lord, nga, kini, makatag og kayo sa mong lawas, Lord. Dagan salamat, Lord. Lord, ikabisay sa mga nanon, Lord. Sa mong pamilya, Lord. Kinin, wala dyan may mo, Lord. Kung wala ka, Lord, kinta na, Lord, among ipahayag sa salamatan, pinag-iisip mong bunak, buktukan lang kasi Ginong Jesucristo. Bad si Espiritu Santo, wing, hari, ang tusuran. Amen. Sige, Master. Patay. Abo, pala ineng. Tukaya! Ang ganay? Sus, kine. Matay. Meg, sus, ginoo ka lang, Meg. Kaya pala, May pa kanina lang ako imignaw kay So, dako ang kaon sa person karon guys. Meg, Di ko kapa. pagkaroo sa ganan ako ni Meg. Naglaway ni Meg. Sus, For the mukbang, again ang person. kumain ni Meg, wait tayo sa surya, sa ita kaon. Sus, ginoo. Meg, mahulot na naman, Meg, pero wala dapat bukog mga kay Tukan man kaya ha? Guru aling ang kaya sus kalam na naman ay perminta kurot yung papalig. Ug na pa lang may daghang kwarto mga Meg, kaya taga-adlaw yun may magmukbang. Hindi na. Sus kalam na sigurado ni hurot ako Meg. Kasi noon ka na ano Meg, nalaway mo naman Meg. Okay mo Meg? Okay mo nga. What may mga agdali mo? Ay mga friends, ng mga amigo. Pag-uwata mo, huwag na sobra ha? Uwata mo, sigurado yung mga. Salamik jud kayo mga Meg. Sa siya kay gatan-aw ra na mo. Sus, Ginoo, kalame. So mga Meg, thank you today kaayo sa mga nag-view atong among kanang mukbang na Tatay Siniboy kay naabot jud og million views. Thank you jud kaayo kay. Salamat kayo niyo mga Meg ha? Kasi maabot 2 million no Meg. Basta makaog kung mayroon. Nakuya sa manok mo. Gahawat na ko Meg. Sinitness. Sabi ha? Daga. Nga ako ba, mga Meg ka lang, isa nga na. Malapos kung bak Meg, basta mahurot na. So naade may gi-upload gahapon din mga Meg nga kuan among gibalik tong amo ang kuan ni Tatay Siniboy katong nagmukbang ako siyang gi-challenge og samyang. Iyay, kanindo to. Giin na lagi kami nga, matumilyon na yun eh, nawa. Basta mo, basta nalay gasa Meg. Kaya mga Meg kay galaway nasa matubangan. Tinukuya. Tutok sa sudan. Kalame. Oy Meg, di ka natili pa inom kay kahit mag-alami. Di ka na. So kinamot lang sa ang mga person karon mga Meg no kay kanang among kutsara di ra na mo magamit kay kinamot jud mi.
So, maong nag-royal na namin kaya wala nang dyan baligya kokron. Yun na ang mga Meg, kung ikaw among asa kayo among atong paananet. Meg, kung kisay ganahan mo sponsor ng litson, hutdon ako na kanarang litson yung usa ka buok, usa ka kilo lang. Baka naman mga Meg, gusto mo sponsor or kuan kay chat lang mo ni Ma'am Shitin or nako. Yeah, thank you Meg. Oh. Like ang manok mga Meg. Balik-balik kong buko ka ni manok ka Meg. Kay wala ba kong katugo Meg nga bakit sa litson manok Meg. Salamat sa gasta nga among lawat ron. Tay, Na, kanta na po natin ang sarap. Sarap ng kumain. sa to? Ang sarap na kumain, kulang pa ning usa, karon ang kulig maayo ro. Sunod, Meg, mag-TikTok may si Nets. Og mga may contest sa TikTok, sigurado yung may sikan, basta doon ay contestan. Ulit mo naman yung mga net? Saan ka? Basta gusumbong ka sa mga Meg, nga wag kabilin ako. Suwa pag kayo suga ay. Ano nga, karami. Sus. Kami jika siya mga Meg. Chokes to go, bakit naman? Meg, hapon mo yan, Meg? Nauna lang eh. Kay... Oh, kaon na rin. Ay, kalami. Ay, sus. Kalami. Yain! Mm. Mata sunod lechon na ang magmukbang mi og lechon. Ah! Basta naay mo sponsor. Ang sarap na kumain na to, Aniron. Kau sa mayo ka? So hello din nga ra sa mga naglaway og nagkaon nga nagtan-aw. Oh. Kamong nagkaon diha nga wala mo sudan diha nga kami mukbang ma'am. Pwede mo mapunit niyo rin. Kunitan na niya yung cellphone. Oh, punit tayo yung cellphone. Nga. Oh. Sa tarong. Buko ka nga ibang Meg. Sug na kay ko mga Meg. Ay, kaluoy sa bukog. Kaluoy sa bukog. Basta buko gitilok ng tatay si ni Boy. Mahal ka ni Meg, balik-balik ko lang ko Meg ha? Klaro kayo mga Meg, pero ito una na mga mukbang. Diwala na Meg. Nag-post na balik-balik ko nyo na ang tatay si ni Boy og tan-aw. Meg, pasensya mo Meg ha? Huwag dyan akong mobile na eh. Og na mo'y kwarta Meg, palit mong inyo Meg. Huwag na mo'y kwarta Meg, palit mong inyo ha? Diyos, pwede po ko yung imitahon sa inyo. Lasa mo napita.
Sus, kaluoy tao sa manok, Meg. Perte yung huruta, Meg. Loy, ang manok pero mas looy may ugwa may sudan. O, tinuod na, Meg. Tay paita, Meg, oy. Manginhat ako, Meg. Para masuwa, me. Dahil, mamaling ko, Meg. Mamaling. Isda per may namo sudan Oh. taga-adlaw. Busog na kayo mga Meg. Hurot na akong kanon. Nga. Kapabutan sa natos tayo siniberg o kalusa siya mahuman mukaon. Meg. Sorry, Meg, ha. Nahulot nila ko, Meg, nga. Wa to mga binay, Meg. Ako lang Hinawas ako mga Meg. kung mga mo sa iyo, Meg, inyong sudan, amo ang kanon, pwede nyo maibitahon, ha? Ha? Laway-laway na ko, Meg, ay. Manyara kong hinaw, Meg, Busog na kayo mga Meg. Ginaw kaliko. ato ning balik-balikon, And thank you po sa kung mga nga kaon. So thank you po sa mga naghatag og stars ato among kuan, among mukbang ni Tatay Siniboy. Thank you sa mga naghatag og stars, labi na kami na Ming! naghatag og Pwede yung luoya sa manok, kay ang buko, giliway mo ako kaon sa luoya, ay. Manak og kaon mga Meg. Thank you, Lord. Salamat sa mong grasya, mga hatag. Ilabi na sa mga fans ni Nits. Thank you so much. Thank you kayo guys, tanan ninyo. Pwede yung musuka. Manak og kaon tayo. Mana? So, that's it for today's video. I hope you enjoyed this vlog, guys. And thank you so much po sa mga nag-follow na mo, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-view atong mukbang na mo, o sa tanan akong mga vlog. Thank you so much. And Meg, kuha nga pa, Meg. Wala na, Meg. Meg, kuha nga pa, Meg. God bless everyone and die. Thank you. Thank you naman. Thank you. Gracias, salamat, Meg. Thank you. Sus, nga tagak mo, Meg. Ako pagipulit o ka, Meg.